Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away ug panagbingkil? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasumpaki sa sulod ninyo? Gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, buot kamong mopatay. May gikaibgan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha. Busa nakigbingkil og nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan mo ay pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios. Ayaw ninyo huna-hunaa nga walay hinungdan ang giingon sa kasulatan. Ang espiritu nga gibutang sa Dios dinhi kanato puno sa nagdilaab nga pangandoy. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Sumala sa giingon sa kasulatan, Kaaway sa Dios ang mga mapahitas-on, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. busa pag masinugtanon kamo sa Dios, suklin ninyo ang yawa ug mudagan siya. Duol kamo sa Dios ug muduol siya kaninyo. Pag hinulsol kamo, mga makasasala, hinloi ang inyong kasing-kasing, mga tigpakaaron-ingnon. Pangagguol kamo, pagsubo og paghilak, ilisi ang inyong katawa sa hilak, og ang hudyaka sa kasubo. Pagpaubos kamo sa atubangan sa Ginoo, og bayawon kamo niya.